Alang sa mga naghinam-hinam sa sports entertainment, opisyal na nga buksan ang Rise Up Stronger NCAA Season 96 karong Domingo. Ang detalye sa report ni Femery Domabo. Pinalahi og bongga nga opening ceremony sa Rise Up Stronger NCAA Season 96 ang masaksihan karong Hunyo 13, alas 5:05 sa hapon. Star-studded kini og gikuhaan sa state-of-the-art Studio 7 sa GMA headquarters nga makita sa GTV og GMA Pinoy TV. Mga inilang singer, actress ug actor sa GMA Network inubanan sa mga representante sa napo ka mga eskwelahan nga naglangkob sa NCAA ang makita atol sa opening ceremony. Mato ni GMA Network Chairman and CEO, Attorney Felipe Guzon, dakong garbo sa network nga makatabang aron mapakita sa tibuok kalibutan ang mga world-class talent sa mga batanong Pilipino sa natad sa sports. We are looking forward to show everyone, including our kapuso abroad, the world-class talent our young Filipino student athletes. Si GMA Regional TV and Synergy First Vice President and Head Oliver Victor B. Amoroso miingon nga ang dedicated student athletes nagpahinumdom sa pagkamalahutayon alang sa survival. Sa mga sports entertainment program, makita ang pagka-creative o kalig-on sa Kapuso Network o NCAA. It is a league that continues to provide thousands of young Filipino athletes the opportunity to achieve their dreams and become the best version of themselves. Giklaro ni NCAA Season 96 Management Committee Chairman, Reverend Father Victor Calvo Jr. OP, na striktong gisunod ang health protocol. Sugod sa Lunes alas 2:45 sa hapon, makita una ang mga virtual sports events sa chess ug taekwondo. Mato ni NCAA Season 96 Policy Board President Father Rector Clarence Victor Marquez OP. Mas exciting kini kay mas maila ang mga athletes, coaches, sports luminaries ug bisan ang mga outstanding NCAA alumni. We will rise up stronger. We refuse to be immobilized by the COVID-19 pandemic, and we have to squeeze everything na kaya mo namin gawin. The NCAA and all our member school communities, our student athletes, our fans, shall all rise up stronger, shall boldly and bravely face the challenges of the new normal in collegiate athletic competition. Ang programa pagadumalango nila ni Martin Javier og Sofia Sinurod. Makita usab kini sa GMA International og sa mga online platform sama sa NCAA mobile app, website ug social media accounts. Uban ni Jun Solon ug Rod Prado. Ako si Femery Dumabo. Balitang Bistak.